Kung pananglitan ang imong bana dili muangko nimo nga asawa ka, inigadto nimo sa ilang balay, inigadto sa niya sa inyong balay, ang kono nimo. Ito bag mga asawa. Ano bang murag baliwa ra ka dito sa ilang balay ba? Di gyud ka ang konon nga iya kang asawa, di gyud ka ipaila nga asawa. Inigadto sa niya sa inyo, imo ang konon. Ang konon. Ay, baos-baos ra na eh. Ika, ngiga ko nimong buanga ka sa inyo, di ko nimo ang konon. Nya dinhi, may ikang alagaran pati kang buanga ka. Ay, nawa niya igbaos na ito'y bali ito sa amo, di ba? Ako gyud kang salikway sa didto. Baos-baos ra ta. Mao sa din ay kinaiyas Ginoo. Na ingon siya diri ay ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya ako ah. Ako sang angkonon didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako ah, adi sa nako angkonon didto. Ge lingi ay mong tupad. Ina mo angkon ka ni Kristo atubangan ako. Eh, nako no. Ina mo angkon ka ni Kristo atubangan ako. Ang kanang wa mulingi, wa na mo angkon. Nya kay wa man ka mulingi, di sa kalingios Ginoo didto sa langit. Gitagaan ta mog second chance. Lingi ay mong tupad. Ing na mo angkon ka nga ni Kristo atubangan ako. Oy, daghan kay nato nga mauwaw. So unsaon man nato pag-angkon si Kristo? Una, kinahanglan angkono nato siya sa pulong ug sa buhat. Una, pulong ug buhat. Kasagaran nato kusog kay moangkon nga kita Kristiyanos sa pulong. Pero lisod kaayo pagbuhat. O na siya. Kinsa dinhi ang nakapasar aning unang pag-angkon, pulong ug buhat? Taas ang kamot. Oh, tanawa wa. Sa tinud-anay kaning namalit og slots nato, mao gid ni sila ang nag-angkon sa pulong ug sa buhat. Usa ni kapaagi ba nga ako Kristiyanos? Unsa man ang Kristiyanos? Ako Katoliko. Unsa man ang Katoliko? Membro sa kinatibuk-ang simbahan. Na karon na may panginahanglan ang simbahan, kinahanglan mopakita ko nga moapil ko sa simbahan. Mo na atong gislat-slat aron makaapil gid ang tanan. 500 per slot. Nya ikaw naa kay 1,000, naa kay 2,000, naa kay 10,000, para ra gid na sa imong kaugalingon, Katoliko pa ka. Membro pa ka sa simbahan. Di na. Kana sang atong sibot, kanang iyana ba sibot o kanang inyong i-offer diri, formal nya informal man na kanang sibot, dili gani ka mo offer or di sa ka mohog anang sibot, wa na ka moangkon nga kauban ka sa simbahan. Kini bitang atong lawas, tanan nagtampuhay gid ni sila, pulos gyud ni dunay kapuslanan. Unya nihimo gid ni sila sa ilang function kay ngano man kauban ko sa lawas. Nya duna gani usa sa atong bahin sa atong lawas nga di na mo function, di na mo angkon nga kauban ko, mosakit ang kanang maong bahin. Sakit ba? Sakit ba yan ang di ta angkonon, di ba? Uy. Uy, makaingon kay ouch ka na, kasakit. Ah. Di ka angkonon, sakit uy. Kana bang mobati nimo nga murag wa ka gi recognize? Oh, sakit. Mao bitaw si Jeremias diri sa unang pagbasa siya, unsa naman ni hastang ako mga higala muunay naman ako budhi. Kakalu, kasakit ba ani oy? Ana. Pero si Jesus mao sa nay gidangatan niya. Gipamaka, kasakit ato katos Pedro nga wa ko kailana. Kasakit ato. Nya si Judas gibaligya siya, sakit ana. Ngino lingi ay mong tupad. Ingna, okay ra nimo budhian ka? Eh, pangutan na ba? Ingna, okay ra nimo budhian ka, kanang traidoran ka? Eh, sige. Kamong mga bana, okay ra mo og mangabit inyong asawa? Mga bana ba? Okay ra mo? Oh, dili sayon oy. Dili sayon. Kanang imong asawa nangabit gani na, pasabot wa na na moangko nimo nga bana kaniya. Mura na na siya dalaga. Nya kamo sang mga bana, mangabit gani mo, atubangan sa inyong kabit, wa sa na ninyo ang kuna ang inyong asawa, inyo na sa nang gipamakak. Sakit na oy. Oh. Nya si Kristo nga maoy nag-atiman nato, maoy naghatag nato nga matod pa diri sa Ebanghelyo, giatiman gitag maayo hastang ato mga buhok giihapag gid sa atong langitnong Amahan. Labaw pa ang iyang pag-atiman nato sa mga langgam kana mga balili. Nya di nato ang kunon, sakitan sa dang Ginoo ana. Pero kay ang Ginoo perfect man, ang iyang kasakit dili niya ipaagi og hilak. Didto sa langit ang Ginoo wa na na siya sakiti nga maghilak kay puno sa kalipay ang langit. Unsa man iyang ipaagi, dili ta diya dawaton sa langit. Kung unsay atong gibuhat dinis kalibutan in relation sa Ginoo, iya sa nang buhaton nato inig-adto nato sa langit. Mga matay man gitang tanan. Mamatay kita. Giling mong tupad, ingna, mamatay ra ka. Ingna, mamatay ka. Nganong wa may makaikyas nato sa kamatayon? Matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, tungod sa sala ni Adan kay og ni Eva, una natong ginikanan, wa nila dawata ang sugo sa Ginoo, ilang gisalikway, nisulod ang sala, ug ang sala nagdala og kamatayon, ug ang tanan kay nakasala man, ang tanan sad mga matay. Unsa may makapapa sa sala? Ang kuna, ang tag-iyas kinabuhi. Kay matod pa ni San Pablo, kung unsa kangilad sa gibuhat ni Adan nga pagsupak sa Ginoo nga mo'y hinungdang nangamatay ta, mausad ang kanindot sa pagsugot ni Kristo og naghatag nato og kinabuhi. Mo na ang kuna si Kristo tag-iyas kinabuhi, ang gihatag sa sala nga kamatayon, nga matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, sa wala pa gani ang balaod, sa wala pa gani matawo si Kristo sa kalibutan, ang sala diha na. Kay si Adan, wa naman, kasaa naman. Pero pag abot ni Kristo, duna na sad siya'y gihatag nga kinabuhi. Mo na ang kuna gyud ang kinabuhi. Kay di ka mo angkos kinabuhi nga maos Kristo, patay gyud ka. No, na karon unsaon man pag-angkon? Una, ang kuna ang kinabuhi ni Kristo. Ang iya bang life ang kuna. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo? Una, ang kinabuhi sa kamatuoran. Matod pa ni Kristo, "I am the truth." Puy-i ang kamatuoran. Kung kiskisa nimo imong kilay, nagpuyo pa kas kamatuoran? Kung pakuluran nimo imong buhok, nagpuyo pa kas kamatuoran? Kung paputio na nimo imong naong, nagpuyo pa kas kamatuoran? Kung ikaw babae, magpakalaki ka, manguyab pag kag babae, nagpuyo pa kag kamatuoran? Kung ikaw laki, magpakababae sad ka, manguyab pag kag laki, nagpuyo pa kas kamatuoran? Kung ikaw minyo, manguyab kag laing babae or laing laki, nagpuyo pa kas kamatuoran? Kung ikaw empleyado sa gobyerno, unya gamay ra kay kag sweldo, unya mangurakot ka, mudako dayon ang imong balay, mudaghan dayon imong sakyanan tungod sa imong pagpangurakot, nagpuyo pa kas kamatuoran? Hoy. Kung ikaw babae, asawa, mag-inom ka ng pills para lang dili ka manganak, nagpuyo pa kas kamatuoran nga healthy gina nga manganak gyud ka? Kung magpalaygit ka, nagpuyo pa kas kamatuoran? Kung mag-abortion ka, nagpuyo pa kas kamatuoran nga kunuhay wa kay anak pero imo daing gipatay? Ha? Tubag. Wala. Da. Uman. Ana. Check up pa na inyong kinabuhi. Kung pari ka, nagkigsuod kag madre, nagpuyo pa kas kamatuoran? Of course. Of course. Ana, magdi mi magsuod nga naa mami serbisyo sa simbahan. Anong inyong sa kong iapil-apil? Kung pari ka, ang kolekta isod ra gid nimo sa bulsa, di nimo ihatag sa simbahan, nagpuyo pa kus kamatuoran? Unyag magsige kog baligyag slot, nya akong idapat tanan diha sa atong project, nagpuyo pa kus kamatuoran? Puyo. Nya di gyud mo mamalit og slot, nagpuyo pa mo sa kamatuoran? Wala. Ada. Kung sa chase pa, mati dayon. Kana ba? Puy-an atong kamatuoran because God is truth. Si Adan og si Eva gisalikway nilang kamatuoran, nakasala sila. Ang tanan nga mosalikway sa kamatuoran, nakasala og mamatay. Daghan ang nagpakamatay para sa kamatuoran. Si San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug ang mga apostoles. Pakamatya na natong kamatuoran. Ikaduha, si Kristo gugma. God is love. Kana dawata sad, puy sad ang gugma. Kung manlibak na kas imong isig katawo, nahigugma pa ka, wa na. Kung pasayloon nimo imong isig katawo, nahigugma ka, wa. Nahigugma. Kung imong di nimo pasudlon ang mga pobre diha sa inyong balay, nahigugma pa ka o wa? Wala. Kung pasudlon nimo ang tanang way balay diha sa inyong balay, nahigugma ka, wa? Kung ikiha nimo ang nakautang nimo nga wa kabayad, nahigugma ka, wa? Tubag. Kung imong pasayloon ang kabit sa imong bana, nahigugma ka, wa? Kung imo ra gyung higugmaon og panggaon, di gid nimo yaw-yawan ang imong anak nga kusog kay mosuyok, nahigugma ka, wa? Kung imo ra gyud nang sigihag hatag og hinabang ang nagsigig libak nimo, nahigugma ka, wa? Kamao day kayo mo. Mga igsuon, ingon ana ang nahigugma. So dawato nato ang kinabuhi ni Kristo. At least kani kinabuhi sa kamatuoran, kinabuhi sa paghigugmaay. Ang sunod natong dawaton ni Kristo mao ang iyang mga presensya. Ang iyang presensya dinhi sa kalibutan. Kinsa may presensya sa Ginoo sa kalibutan? Matod pa niya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rinako. Pasabot, atong higugmaon ang labing ubos, the least ones. Champion kayo ani si Mother Teresa, sila Saint Vincent de Paul, sila si Saint Francis of Assisi, ug uban pang mga nag-alagad sa mga kabos. Higugmaa ang labing ubos og kabos. Gilingay mong tupad. Ing na mahigugma kas kawatan. Sige na. Sige ba, ing na mahigugma kas kawatan. Oh, nawa muling eh. Ngano man, kana intawong kawatan, nangawat intaw na kay wa na gyoy mahimo siyang kinabuhi, way trabaho, wa tanan, mangawat. Ingka manuyupay manggod na pader, oh apil na sad na kay di sila mosuyop, maglisod sila pangawat, mahadlok man ka, suyupi usa aron kursunado kay ka. Ana. Ingka mamaligya man gud nagsyabo pader, mao bitang na maligya in town, ngano man wa gyud trabaho. Ngawat. Higugmaa ang kawatan. Sige kuno be, laing lingi na gusto kang mapriso. Gusto ka mapriso. Nyamin ko, uy, ko, bako uroy. Ha, sige, duawa na lang ang mga binilanggo. Nya, gusto ka guway balay. Gusto ka Gusto ka maglakaw-lakaw way balay? Jadi sa kalisod ana, pader, dawata na lang sa inyong balay ang way balay. Gusto ka masakit? Ha? Gusto ka masakit? Dili. Atimana na lang ang mga masakiton. Gusto kag way kaon? Kana ini kabuntag mangabkab pa kag basurahan aron manguha ana mga panos-panos nga gipanglabay. Ganahan ka na? Ganahan? Dili. Pakan-a na lang ang mga gigutom. Mao na ingong Kristo. Di ba? Ganahan ka mag wa na ka ikasulob, maghubo na lang ka, lakaw ng daan? Di uy. Ah, bistihi na lang ang mga hubo. Mao na siya, mga igsoon. Ang atong buhaton, higugmaon nato ang kinabuhi ni Kristo, higugmaon sa nato ang presensya ni Kristo dinhi sa kalibutan nga mao ang labing ubos. Kung ato nang buhaton, bubuan tas Ginoo sa tanang grasya. Iya pagitang panalipdan sa tanan natong kaaway, labi na gyud ang yawa ug ang sala. Manindog ta, mga kauban ni Kristo.